sa kahanginan. May adlaw mga bata, welcome sa kindergarten class. Ako si Teacher Robe, malipayon nga makikuban kaninyo sa inyong pagkaon. Karong adlaw tabangan ko kamo nga makahibalo sa atong bagong leksyon nga gikan sa learning activity sheet. Ikatulo nga kwarter, ikaupat nga semana. Una nga leksyon nga mao ang paghanay sa mga panghitabo. Sa dili pa nato sugdan ang leksyon, mag-ampo usa kita. Tanan, Hesus, salamat kaayo sa mga grasya nga gihatag nimo kanamo sama sa pagkaon, malipayon ug malinawong pamilya. Tudloi kami sa among isulti ug sa among buluhaton. Himua kami nga buutan ug maamiguhon nga mga bata. Kini amo gipangayo sa pangalan ni Hesus. Amen. Kumusta mga bata? Malipayon ba kamo karong adlaw? Bi ato ipakita ang atong gibati sa karong orasa. Karon mga bata atong isulti ang mga pangan sa adlaw sa semana. Dungani ko ninyo sa pagsulti. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Nakahibalo ba kamo unsa karong adlaw? Karong adlaw kay unsa karon nga adlaw? Maayo. Palihog sa pagsulti sa pangan sa adlaw. Sakto. Karong adlaw kay karon atong sination ang kahimtang sa panahon. Hayag o aduna bay adlaw nga makita? Gabunon ba? Uwanon o kauwanon ba? Hanginon ba? Tan-awa sa gawas kung unsa ang kahimtang sa atong panahon karong adlaw. Isulti kini. Ug karon palihog sa pagkuha sa inyong mga gamit sama sa lapis ug activity sheets. Andam na ba kamo sa atong bagong leksyon? Mga bata, kada adlaw kita adunay lain-laing mga buluhaton. Ang mga buluhaton o panghitabo sa atong kinabuhi, nahitabo kini nga adunay sinugdanan, ikaduha, ug katapusan. Niining maong atong leksyon karon atong makatunan ang mga mosunod. Una, mahibaloan ang saktong hanay sa mga panghitabo. Makasumpay pinagi sa linya sa saktong hanay sa panghitabo. Katulo, mahatagan og bili ang pag-atiman sa kagulingong lawas. Tan-awa ang mga hulagway. Mao kini ang bulato ni Michael matag buntag. Gihanay kini sumala sa una, mubangon. Ikaduha, maligo. Ug ang katapusan, mag-ilis. Tubaga ang mga pangutana. Asa niini ang unang gibuhat ni Michael? Mibangon. Unsa ang ikaduhang gibuhat ni Michael? Sakto, naligo. Unsa ang katapusang gibuhat ni Michael? Nag-ilis. Sakto. Nakasabot ba kamo sa akong gitudlo? Maayo, kay nakasabot kamo. Karon magsugod na kita sa unang buluhaton. Basahon nako ang direksyon. Isuwat ang litrang A kung unang nahitabo, litrang B kung ikaduha, ug C kung katapusang nahitabo. Isulod sa kahon nga naa sa ubos sa hulagway ang imong tubag. Unsa nga litra ang ibutang sa kahon ubos sa hulagway nga nag-ilis? Unsa nga letra ang ibutang sa kahon ubos sa hulagway nga mibangon? Unsa nga letra ang ibutang sa kahon ubos sa hulagway nga naligo?
Palihog sa pagsulat sa saktong tubag. Kini ang mga tubag sa buluhaton 1. Litrang C sa hulagway nga nag-ilis. Litrang A sa hulagway nga mibangon. Litrang B sa kahon ubos sa hulagway nga naligo. Buluhaton to. Tan-awa og ilha ang mga hulagway. Suwati og una gamit ang pula nga krayula. Asol nga krayula sa ikaduha. Ug lunhaw nga krayula sa katapusan. Ang mga kahon nga saktong paghanay sa mga panghitabo. Kini ang mga tubag sa buluhaton to. Una, pula nga kolor. Asol nga kolor sa ikaduha. Ug lunhaw nga kolor sa katapusan nga panghitabo. Sulayan nato. Atong isumpay pinaagi sa linya ang saktong hanay sa panghitabo sa kinabuhi ni Michael. Mga bata, unsa inyong nakatunan karong adlaw? Sakto. Nakatunan nato karon ang paghanay sa mga panghitabo. Very good mga bata. I-drawing ang kasing-kasing sa blanco kung ang hulagway nagpakita og pag-atiman sa lawas. Trianggulo kung wala nag-atiman sa lawas. Karon atong tubagon ang mga pangutana. Asa sa mga hulagway ang nag-atiman sa lawas? Sa hulagway nga batang naligo kay kasing-kasing. Sa hulagway nga batang nagtiniil ug nagduwa sa yuta kay trianggulo. Sa hulagway nga batang hugaw ug nagkabulingit kay trianggulo. Sa hulagway nga batang nagkaon kasing-kasing. Isumpay pinagi sa linya ang saktong hanay sa panghitabo sa kinabuhi ni Michael. Sa number 1, ang hulagway nga unang bulaton kay mubangon. Sa number 2, ang hulagway nga ikaduhang bulaton kay maligo. Sa number 3, ang hulagway nga nakatapusang bulaton kay mag-ilis. Nahuman na gayod ang inyong mga buluhaton. Nahibaluan ninyo ang saktong paghanay sa mga panghitabo. Tungod sa gipakita ninyo nga positibong pagtuon sa atong buluhaton, tagaan ko kamo og 3 ka stars. Nalipay ko nga naminaw mo sa akong tudlo. Kini si Teacher Ben, magaingon. Ang batang magtuon, makakaon. Ang batang tapulan, iwit sa kinaadman. Hantod sa sunod na mong panag-uban, dagang salamat. Bye-bye!